Boss, sa tirada ron. Tirada na to ron. Manulis ta. Para makakwarta ta. Maayo yung plano busing ba? Ay, unsa pa? Busing gugunay mo. Tara. Hay, dugayan sa kong best friend eh. Asa naman to? Sana all. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Sus, narang bigat la oh. Ganina ra ka sis? Ganina ra sis? Ganina ra ko nagpaabot nimo. Oy ka, nagpagwapa pa gani ko. Sus, asa tong plano ron, di ba magmolta? O ganina, tara let's go na. Nay mama si Roy diri sis. Na sis paabot lang gud ta. Uy, tara boss. Uy, chika. Kana, kay murag kwartahan lang nga babae ba? Kana boss oh. Piti kay boss. Mao ganino. Mao na tiradahan ron. Sige boss, sa plano na to ni boss. Wow na to na nilang mga bag. Ya boss, isa may budagan na sakit man akong tiil. Ayaw nagka-problema dira Ako'y bahala dira Salig lang. Ay okay ra si mga boss nga busing taga nya. Ikaw ang budagan. Ay okay ra. Anad ba kumudagan no? Sige boss, salig kay ko nimo boss. Paabot ra ko diri. Sige, ako'y bahala sa ila ha. Doses, patanawad ako sa mga cellphone. Run. Ay! Tutan! Yeah! Ako cellphone! Dah! Tay, nagitulis! Ay, tabangan ko ni! Uy, ma'am, ano saan mo to? Kuya, tabangi mi biya mo cellphone gikuha. Dito kuya, bago ba to? 15 Pro Max mi ato. Dito kuya, bi tabangi mi. Oh, niya kasi nakuha to. Turay ako katunganano. Sus nga na mag-uumon mo ana. Alam nga lang, cellphone man tigikawat man. Sus, moram din ako bahala na. Uy kuya, ano bakto sa mando ka pagdagan? Ay, salamat. Nakakuha na yung cellphone ha. Tuwa ka iPhone, no? Nandot tayo ba yun? Sabi ni mo glayo na kay ka. Duol pa kay ka. Kapoy na kayo ko. Lambi na. Ito ka kagdagan. Gagmay kay kagtikang. Salamat kuya. Hala, thank you. Stoy, gamay! Lakaw na dito!